Lakaw, ah, karon na sila lakaw karon. Prepare yourself. Paano man, gamay naman, okay lang. Hindi kita kalang ulit. Paano naman, may mga sige, hugma. Dear Idol, The Gold, Ang inday. Sa kalaw ko ni ron. Wala na tayo. Da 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 da. Balik balik balik. Maabot ba ni Don Marcelino inyong stasyon dol? Day? Depende kung 5 kilowatt. 1 kilowatt ra. Igrita na ako akong mga amigo diha. Mga wasalak boys diha. Ako din si Melo. Suki kay kung tigpaminaw ng inyong programa. Nakakablog sa akin na mo, hey! Balik na, sir. Wala lang takabi. Okay, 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 okay. Taga Digo City ko idol og Inday. Ako tigbangka sa akong barkada matag inom. Kumbaga ako si banker. Magdepende na sa akong mga barkada. Kinapog ko yung mga barkada nga the chosen one. Musta na? Anang sugo-sugoon ba? Pero pinaka-idol ako sa tanan ng barkada nga Kung Fu. Insan. Unsa na? Unsa na siya? Kung Fu. Kung Fulutan ipamahaw. Dagan makarelate sa inyo diha. Pero gusto lang ako nga malingaw ang barkada. Ang tropa. Tungod kay ako mutanaw jud ko og higala. Apan wala sila masayod kung unsay akong tirada. Basta na lang may pag-inom og panglala. Buhi na ang among tropa. Wala sila masayod nga misulod ko sa usa ka butang nga medyo komplikado. Misulod ko sa kalibutan sa Matrix. What is Matrix? Matrona. O dinhi nagsugod. Ang kaplo sa akong kinabuhi. Atete. Shot lang mo, Brad. Kaya ako'y palas inyo. Ayun sa gini, ikaw may mo naman amigo ba eh? Oh, Wala ka di ka ko rin tawanan eh. Melo, ang galing mo talaga, Melo. Ang sarap-sarap ng Melo. Pero ba't naman ka mapakay basta nas Milo? Ay, sa banday, mura ko na itong kalipay na to, lo. Hoy, Diba, diba, diba? tinuod na. Trutuding, Sare, sakoyo. Ayaw ko nyo. Imilang ka na emnan. wala unsa na mo na si Dudong Ligaya nagsuka naman eh. Ang aming suka nga, ikaw lambay. Usa man ko dahil gipulutan. Tan, ritan rin lambayan eh. Ganong imo ba lagi pamahaw ng lambay do? Homes buwagan. Sa sige, tagay lang. Ako lang bahala. Lambay, patuway lutoy, hindi yan. Hacheche. Sige lang, ako'y bahala ng inom na to. Basta malinga. Enjoy mo, enjoy, enjoy. Hey, Brad Melo, ang galing mo talaga. Enjoy mo. Enjoy kayo mi dere. Asa ni? Asa yung trabaho ni mo, Brad? Ganun ka magkakwarta, Brad. Brad, ang pangutana... Ikaw, ikaw, usa na ikaw. Bitaw sa imong trabaho, bitaw. Mga brother, Trabaho ni mo, Doy. at kanang inyong pangutana... Kaning dudong ligaya. Kanang inyong pangutana, mga brother, way gahom na. Dili ka ko mo dili lang. Ang naigahom, kaning atong pag-inom o paglingaw-lingaw. Sabot mo. Saan mi trabaho gid mo dai? Dili lang. Oh. Samukan. Gibaligya sa imong imong. Mong kabadong katijan. Yes, Jujo. Basta ako alam, mag-enjoy lang mo ang tropa. Okay ba mo? Okay mo? Okay mo? Ara enjoy ya dai. Okay mo? Toy, ting. Okay kayo. Kay may pulutan pa, pulutan. Okay, okay kayo. Ay, di pamahaw naman ang ninyo ng pulutan, ay. Mamiti. Makitan siya. Sabi si Mamiti nga. Ah, pagkaseksi ni mo, Mamiti. Naka-90s pa dyan ka. Arr. Eh. Mamitan siya. Usa ba? Sa ikaw ba? Sus, kinu. Ayaw, ayaw ko dahil dahil ako isa. Kumalo ba? Di, Ayaw di. sa, ayaw sa mga nagtaon pa kong nipad. Ay, nanagitaon na. Ay, kong nipad. Kabalo ka nga. Sus, gahit ka niya akong Ayaw na si tao diha. Melo. Sa pagkaudugay makakaayo. Pasensya na nagpa-heater lang mi sa mga barkada pero karon ganiyan ako. Ug ka na kay kututunlan ba? Mamiti, ayaw kaguol. Melo, hinahinaya ba kay akong kulot malukot. Ay, chichi. Mamiti, imo ba dyan kong gipangga o gimahal, Mamiti? Sulti ikos ka matuoran, Mamiti. Sus, kabalo lang ka. Kabalo lang jud ka, Milo, sa kong bation ka na. Imo kong painita, kutok-kutok mo na jud ko ka nang gibayaw, do. Sao ba? Alipay gid ka nga, ani ako si mo. Ipayag yun ako, kanang ako, makapustal, paminawa akong dughan, o. Paminawa, paminawa, o. Ikaw, ikaw, ikaw. O. Aba, Kadungog ka, do. Kadungog ka. pues, kay ako man na, Mamiti. Balik, kailang purnason di ka. Ay, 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 do, do, hinagay lang, do. Asa tong, asa, kanang do, asa tong imong good evening towel. Ibakos ko na sa akong post-on, eh. Siyasayawan ti kasi mga tumakat. Sus, Ginoo ko, gimingon na ko ma. Ah, na 5 mil. Isuksok ko ni simo hang. Isuksok ko ni simo bilahan. Ay, sorry, sorry, sorry. Salamat kayo. Mugiling-giling pa ko. Sa man ang imong giinom? Suksukan pa ko niya. Suksukan ko nila. Kay 10 mil. Mami, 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 ti. Isuksok anang akong habak. Yes, habak ibutang. Ay, sus, Ginoo ko. Ibutang sa imo. Okay man ning habak nimo nga basiyo man street eh. Ay, mako pa ning luy. Naanay sulod na kuan. Naanay sulod na papel de gunis. Ikaw pulbura ang papel de gunis. Pinsan na, mami, ti. Pinsan na. Pinsan na. Gusto na ko, Dok, pag sinaw imong lawas kadali lang. Asa man kang tubig, riyaban ko ikaw. Ay, ayaw na. Okay na ning asiti. Ay, Ginoo. Ganahan kay ko, Dok. Kay murag murag giayo nimo akong kasing-kasing. Gwapo ni asiti kid. Danglogin ang shock motor. Sige lang. Ay, Inom lang mo, Brad. Ako'y bahala. Brad! Waiter! Grabe naman kayo yung imong kwan rin, Brad. Inom, Brad. Di naman nga. Butaga pa ni Brad. Di ka kaya. Hey! Damaka gini mo. Jigs, damaka ka Jigs ba? Gisalod ako na. Basta lang kong asin gamay. Ay, ikaw tigwa nga ka. Aron dumaka guni mo ka. Ayaw sa na pinapilulungan kayo. Basta gusto ka. Itampog ka sa dagat. Kamu ba grabe kayo murong murong mga murong mga tagaw minom mo mga beer. Inom lang mo. Ako'y bahala sa tropa. Sige na. Sige na, Bay, inom lang. bay Milo. Grabe kayo. Pwede kayo namang lipayag mo bay wadyo makatupong sa inyong kalipay. Bay Milo. Aw, gusto niyo chicks? Staglaran minus 15. Gusto ko dire. Nahuwasan man hinuong ko. Nakadungog ko ato. Ay, ano Jigs? Ano Jigs niya? Ay, maguta sa niya. Sa tropa ko. Ako'y bahala dire. Ako ang babae nga wangking kay rockstar kay buka. Ako ana. Sige, pili lang mo. Ako'y bahala. Ako'y sapi diri. Kahit kung babae ka ng himsok ha. Ano ka nindot? Bitaw, do ka ba po ko baga? Duha ka semana na wa mapakita sa Milo. Ay, mga sa tuwa. Mga ginagawang katingatan ba, Lolo Jigs ba? Bataan na, bisag na natin mo, musulpot naman nagkalit. Mao gani po na akong gikatingatan. Sana mo kung patagog ang kalagan. Basta ba rin lang? Basta mo tujuk-tujuk ito sa bay. Usa ba lagi Milo? Ikaw dong bulanuna ka. Na, At juga juga. Mahapak to ganing Kapaw ba ka nga? bagol sa kalamay. Bro, iso kayo mga... Palit ni kuane, Francisco. Francisco di guhay. Taga-asa man ka, taga-dalagit ka. Di ako taga dalaga, taga buko. Taga, kanhayupon. Huyupon tanong ka mapalit juga. Ah, turututing. Asa Asa man si Milo? Isa, Ano man tayo ino, inom-inom? sa kanya, isa ka, isa kami dyan kalong, isa kami dyan bal. Diyos ko. Kinuha ko ang mga tawhana ni. Asa iya ngayon, lo? Ha? Agay, agay, agay. Oh, apil na ni sa eksena. Nagikulata na ba sa ko? Asa iya ngayon? Baiktad sa ko. Baiktad ko, mahala ko niya. Simula. Ikaw inungdan, ani. Ana, ah? Ha? Siya na, gana ganito ka. Walang gayahan nito. Kabalo ka? Kabalo ka? Kabalo ka? Ay, ay ko pasangin nga. Nakoy ulot pa. Kay sakit. Kay sakit ba? Kay sakit sa iro. Wala ko sakit sa iro! Ha? Ikaw ang sakit sa iro? Kaya ako karon, kabalo ba ka mga kumukita ko kaya yan? Hindi mo ka na na, ha? Ha? Limpyo ko nga mga babae pagkakabdaong! Mga ka ka 20 na yata ni mo? May utang sa puno, layas rin, layas! Layas, ipadubong ka lang ko na ng paypay ron! Igat! Igat! Ikaw! Ilang ko sulting eh! Ilang may work! Agay, agay. Sakit kay. Eh! Ayo! Hoy, ayo! Bay Milo! Bay, naunso ko gabay! Wala man ang mata, bay! Ay, wala, wala. Murag ka lang! Murag ang lupoy, dubok! Gabay! Asa man ka nga nawa naman kag mga duha ka si Manang Kapin? Bitaw, nagdamig beer. Eh, ino di, ino di, lo. ko beer pag iinom. Eh, hello! Ay, inotang! Inotang, dali. Ah, dili ko mainom. Uy! Di ko mainom, kamo lang. Beng, inom na ba kinag... Nakarot namin dito, tulo ka kiss. Okay, nakahurot na mi dito. Sige na. Inang, ina na ta. Dili na ko musabay sa inyo, bay. Asay, asay! Ang sabi ng taga na, hindi ka makuyag na ma. Inom today. Di Milo. Dili Ang na. sarap-sarap ng Milo. Pasaylo ako pero di na ko musabay sa ninyo. Pasa ko. Bay, naina ni bay. Ayaw na bay. Kabalo ba ka bay? Kundi kompleto tong grupo bay nga kung wa ka. Nauban kita. Ito! Inotang, inom ko. Ah, sunod na lang. Ah, sige na, Ay, makalakaw na mo. ay, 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 bay Milo. Bay, bay, bay Milo. Inyo ay balay-balay kung mugawas nita. Wala. Bisulod to balik ikaw. Ubaw kayo kang bulanuna ka ba? Asa itong mama rin, magmumala ako. Ay, ay, Ginoo. Ang, ang, Ginoo ko, ginuwaan ko sa Ano, ayun. Imo Away ba? magitagto na tres bis akong daw. Dali, Mo dali. ba, di gino magkaduol ba? Di gino magkaduol ba? Tawagan ka, tali, dali, tali, dali, tali, dali. Ay, sige ka, dagan ko, dagan ko, Tali, dali. dagan ko. Mamitan siya. Kinahanglan akong 30 mil. Dili na, dili na. Dili na nako. Dili, dili na ko do, dili na ko do. Ah, pasabot mo. Dili na ko do, dili na ko do. Dili na ko ni Mamilo. Daghan na kay antibiotic akong giinom. Kapak. Antibiotic akong giinom. Layas lis akong manton. Ah, Layas! nga naman. Kabalo ba ka do? Ha? Ah, Gikatiter na ko dere. Ining imong kabuang nimo. Ayaw ko alala. Ha? Kung di ka muhawa aning ako ang manson, ipadakop ko ikaw, ha? ah, Kita ka aning mga lima na ni ka box nga antibiotic. Kita na ka sa kong ban. Umura na ko lain na kay dinibugan dere. Oh. Layas! Layas! Pa, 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 padakop na ka. Nawala akong mic dere. Ha? Layas! Layas!